Ipailawom sa 14-day enhanced community quarantine ang Tibuok lalawigan sa Negros Oriental. Sugod ug maadlaw ang Abril 3, tuyo nini aron kapugngan ang pagkuyanap sa gikalisangang coronavirus disease 2019. Magsugod ang 14-day enhanced community quarantine alas 12:01 karong tungang gabii. Tumong nini malikayan ang pagkuyanap sa COVID-19 o mapanalipdan ang katawhan nga matakdan sa makamatay nga balatian. Sugod alas 12:01 unyang tungang gabii, kinahanglan ang tanang tao anaso sila may pinuyanan gawas lang sa gitahasan sa seguridad, panglawas ug uban pang susama nila. Sa executive order ni Governor Ruel Digamo, mulungtad ang ECQ hangtod sa Abril 18. Sa mga adlaw nga ipatuman kini, usa lang kasakop sa banay ang tugutang makagawas aron maoy mamalit sa pagkaon, tambal ug uban pa. Restricted na ang movement sa mga tao, Okay. but ang movement sa cargo, unrestricted yun. Meaning, pasudlon. Kaya naan na may, di naman kagawas basta-basta karon og walay quarantine pass, no?